Good news! Mukapina sa kalibo ka mga COVID recoveries o mga nangaayo sa COVID-19 dito sa Dakbayan, Sugbo. Samtang posibleng libkaso na usab ang mga lockdown areas sa pipila ka mga sityo sa maabot nga mga adlaw. Ano ang report? Karong adlaw lang nakatala ang Cebu City Health Department og 165 laboratory negative o COVID-free nga misumada na sa 1,160 COVID recoveries. Sa kasamtangan, adunay 1,129 active COVID cases sa Dakbayan sa Sugbo. Napangalantawan sa Dakbayan nga mosaka pa ang recovery rate sa higayon nga mogawas na ang resulta sa uban pang reswab sa mga COVID asymptomatic sa mga barangay isolation facility. This represents 60% sa mga na sakit na positive, unya ang nangaayo 64%. Ang sa Manila or ang sa national 21% ra. 60% vis-a-vis 24%. So atong makita nga epektibo ang atong gihimo. Samtang giproseso na sa Dakbayan sa Sugbo ang pagpalibkas sa mga dapit nga gipaubos sa lockdown tungod kay daghan naman ang nangaayo. Naglakip kini sa Mambaling, Bakayan, Tejero ug uban pang mga dapit. Hinuon istriktuhon gihapon kadtong area lang nga naay kaso sa COVID. Samtang giklaro ni Attorney Ray Gelon ang tigpamaba sa mayor nga makahimo nang makagawas ang mga mulupyo sa sitio Zapatera nga adunay mahinungdanong paliton o tuyo human libkasa ang pagpaubos nini sa lockdown. Automatic sir, pagawas gina, papaliton gina sila sir. Oo. Sige lang, atong ning klaruhon diyang dapita sir, no? Nya, pagkahuman daghan na sa gayong recoveries diya sir. Kung sa barometer na lang daan na hurot-hurot na sila diha nang gawa sa barangay isolation centers. Samtang naay 89 ka mga bagong kaso sa COVID ang natala sa Cebu City karong adlaw. Naglakip kini sa 23 sa mga kaso sa Barangay Ermita, 15 sa Tejero, 9 sa Mabulo, 8 sa Calamba, 7 sa Dulo Fatima, 5 sa Sambag 2, 3 sa Pasil, 2 sa Suba, ug tag-usa sa Barangay Basak Pardo, Bulacau, Kamputhaw, Capitol Site, Careta, Sawang Kaliro, Kinasang-an, Punta Prinsesa ug Sambag 1. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo, Balitang Bisdak.